Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, aniyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyo nga laged sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon makauban nato dinhi sa istasyon no ang atong duha ka higala no sa technical side si kasamang tani luod ug usab si kasamang taxi Lumba. Ug sa gawas nakita nako ganina ang atong kauban usab si brother o kasamang Rinaldo. Okay, sige hapon, dili ko malimot sa pag-ingon atong sublion maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Og dunay og kay karong adlaw atong gisaulog usab ang Pentecost Sunday. Og pwede na ito na tawgon og birthday, no? Happy birthday, Roman Catholic Church. Kay sa atong nahibawan, nasugdan ni Kristo ang simbahan ng iglesia ni atong unang siglo 33 AD. O gunya kay lig-on man, gisaaran man niya nga dili maguba, dili malumpag. Sa ato pabagpadayon, so, gikan niya itong 33 AD. Kanya, unsa naman tang tuiga ron? Okay. 2018. So, lutaw nga ang edad sa simbahan o Iglesia ni Cristo nga tinuod, ang edad 1985. So, happy 1985th birthday Roman Catholic Church. So, dakong kasaulugan Pero ang uban mo ingon nga, uy, kasaulugan nga mura mas may pa man tong pista kagahapon. Oh, kay Bibo man, oh. Now kanang pagsaulog gud nga kanang magpakaon ta pagkapin man na dili man na ingon nga maog yoy gipunting sa atong pagsaulog kay bisan wala tay hikayon nga pagkaon makasaulog man ta kay ang kasaulugan dili man gyud na siya naka sentro sa kaon. Mo na nga dili maayo nang moingon ta nga uy saulog bagod. Pero ang uban biya mo gasto biya gyud no sa pagpasalamat nga labi na tong dako gayud ang pagtuo sa simbahan nga dako gayud nila ang kalipay nga ang Ginoo nagtukod og simbahan o iglesia mo na nga gipadako gyud nila ng adlaw na tawhan sa atong simbahan kay kining atong simbahan god iglesia mo man ni ang inahan nga katilingbanon nga mugiya sa katawhan diri sa kalibutan diha sa mga butang langit nun. Kay giubanan man ni sa Espiritu Santo yadtong gipadala ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes mao man gito ang gitumbok nato nga katumanan no sa pagkatukod o tibuok nga pagkatukod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Okay? Ang katawhan god nga gigather ni Jesus Christ una mga apostol. Ito gisugod na niya pagtukod ang iglesia pero ang pagkatibuok ana pagkatukod yun sa iglesia kadtong pagbubo sa Espiritu Santo. Pwede po na to na siya nga tawgon og pag-blessing na sa iglesia, di ba? Kay kulang man kung wala ang Espiritu Santo. Dili man na matawag og iglesia kung wala ang Espiritu Santo nga mugiya sa simbahan para dili masayop diya sa pagpanudlo about faith and morals
tuluhuan ug pamatasan. Mahimong masayop ang mga sakop diha personally, ang mga apostol makasala personally, pwedeng makatudlo personal nga masayop sila kay naama pod sila tawhanong galamhan. Kay ang tao palibol man masayop. Pero when it comes to faith and morals, tuluhuan ug pamatasan, importante gyud nga ang Espiritu Santo mapadala. Kay aron dili masayop sa pagpanudlo ang iglesia o simbahan, no? Nang gitawag na tug infallibility of the church. Dili masayop ang simbahan diya sa pagpanudlo about faith and morals, tuluhuan ug pamatasan para sa kaluwasan. Mo bitaw nga ang dako gyud nga pinaka mingnon talang kanang para nako convincing makatuhuan gyud nga baruganan nganong moingon ta nga infallible dili masayop ang simbahan sa pagpanudlo about faith and morals kay naa man ang Espiritu Santo gagiya niya. Di ba timan anato no? Ang atong pagtuon nakasentro gyud sa Dios nga tutulo ang persona. Usa ka Dios nga ana sa tutulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Timan kung maghisgot ta og daang kasabutan, nakasentro pag-ayo ang atong pagtuo sa God the Father. Di ba? God the Father. Unya og moingon ta masayop ba ang God the Father, mayong kag dili, dili gyud. Dayon sa bag-ong kasabutan nakasentro ang atong pagtuo, no? Pagsugod yun sa bag-ong kasabutan nakasentro ang atong pagtuo ni Jesus Christ. Kay siya man ang last messenger of God the Father, no? Hebrehanon 1:1 hangtod sa 2. Unya kung moingon ka masayop ba si Kristo dias pagpanudlo, natural mingon jud kag dili, langalag masayop. Oh, abyan na lang nato atong pagtuo. Di ba? Kung moingon tag nasayop si Kristo. Unya si Kristo hibalo siya nga kung mamatay siya, mabanhaw, then mobalik siya sa gikan, mobalik siya sa Amahan, nahibalo siya nga ang iyang simbahan kung walay mugiya nga dili masayop, masayop gyud. Kay mga tao ra gud nang magdumala. Mao nang iyang gipangayo sa daan niya sa Amahan ang Espiritu Santo nga masigurado gyud mapadala para nga kung wala siya, balik na siya ang iyang personal, visible presence, wala na, balik na siya asa sa gikan dito sa Amahan, masigurado gihapon nga naay mugiya sa iyang simbahan nga iyang gitahasan sa pagpanudlo, pagpadayo, no? Nga dili masayop. Mao na nga kinahanglan ang Espiritu Santo gipangayo, di ba? Para dili masayop ang simbahan, ang iglesia diya sa pagpanudlo about faith and morals. No? Mao na nga para nako convincing jud kaayo sa logic ang doktrina nga Katoliko about the infallibility of the church. Of course, with the Pope, the infallibility of the church, infallibility of the Pope, no, nakasentro na sa tuluhuan ug pamatasan. Dili na nagsentro sa politika o sa science, o mathematics, dili na. Kay ang lesson plan sa simbahan mao man ang pagpangluwas. Gitahasan ang simbahan sa pagpangluwas. Basig masaypan ninyo pag-ingon nga ang simbahan may manluluwas. Dili, si Jesus Christ mao ang manluluwas. Pero iyang gigamit ang simbahan sa pagpangluwas. Sama bas pag-ingon ba nga si Jesus Christ naman ang Savior, no? Kaya siya man yun namatay sa krus. Nang siya rin mangluluwas. Pero nga nung kamo mga Katoliko, tawagon po ninyo mga mediator, mga manluluwas ng inyong mga santos. Dili na. Kanang pag-ingon nga, usare manluluwas, usare tigpataliwala, nagtumbok na siya sa mediatorship o kanang pagkamanluluwas sa New Covenant, no? Kung mag-isgot tag bag-ong kasabutan, usara gyud mediator sa New Covenant, Jesus Christ. Siya ra gyud tigpataliwala sa kining gitawag natog bag-ong nga kasabutan o kining New Covenant. Pero diha sa buhat sa pagpangluwas, mahimong gamiton nga instrumento ang mga santos. Diha sa pagsangyaw,
Kay kanang pagsangyaw buhat mo na sa pagpangluwas, di ba? Pero wa man maghinakog si Kristo nga, o ayaw mo mga apostol pagsangyaw, kay ako ra ko'y mediator. Wala. The fact nga gidelegate ni Jesus Christ ang kanang buhat sa pagsangyaw, bisan manggani kanang pag kanang mo intercede ka kanang imong iampo ng imong isig ka tao nga kuan intercessory power man na. So si Jesus Christ nga bugtong tigpataliwala, bugtong manluluwas, no? Siya ra, pero diha sa buhat sa pagpangluwas doon na siya gigamit nga mga taong gikasangkapan, no? Juan 20:19 ngadto sa 23 nag-ingon siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan, unsa man ang pinadala sa amahan, mediator, manluluwas. Ako usab nagpadala kaninyo. So mo na mga apostol, pero dili biya tanang buhat sa pagpangluwas mabuhat sa mga apostol o mga santos, ha. Kanarang mahimo nila kanang pagsangyaw kung buhi pa sila, o kanang pagampo, kanang inampu ay ta sa atong isig kausa. So unya sigurado jud kung sakto ang pagtuong Katoliko niya na kay si Pablo naghisgot sa unang Timoteo 2:1, no? Nindot pa jud kay basahon nga hubad ka ng King James Version nga English. Nagingon si Pablo diha nga kanang buhat sa pagampo, mga pagpasalamat ug pagpataliwala, intercessions, no? Be made for all men. Pagahimuon sa tanang tao kuno nang pagpataliwala. Namo nang nakasigurado jud kung nasakto ang Katoliko ana nga diha sa buhat sa pagpangluwas, naay buhat sa pagpangluwas nga gipang diligar niya sa mga santos. O bitaw si Pablo, bisag dili siya maogyod ang manluluwas, pero naa siya nalitok nga pulo nga mao ni gigamit po sa pagpasabot nga Katoliko nga kini mga santos matawag mo na to ni mga instrumental saviors, no? Nasa 1 Corinto 9:22 unsay giingon ni Pablo diha sa mga mahuyang pasabot niya kato mga Hudiyo nga huyang pa. Nagpakamahuyang ako para mamaluwas ko sila. Maluwas ko usab sila. So si Pablo nag-ingon nga makaluwas sab siya. Pero dili ingon nga manluluwas nga ingon nga si Kristo na po siya. No, dili. Kay gigamit ra po siya nga kasangkapan sa pagpangluwas sa uban. Labi na tong si Jesus Christ o ana sa langit nga siya nagsangyaw. O ang uban nakaton naluwas pinaagi sa pulong sa Ginoo pagkakaton. Dili gyud si Jesus Christ mo direktamente nagtudlo kundi pinagi na ni Pablo. Mo nang nakaingon siya sa 1 Corinto 9:22 nga makaluwas kuno siya. Isip instrumento but not principal, kay usa ra magi principal savior o mediator, Jesus Christ. So bali mga kamot lang, gi-extend lang, gipatabang lang. Gipatabang lang ang mga santos sa usa ka bugtong tigpataliwala ni Jesus Christ. So nindot kayo, no, ang Katoliko nga pagtuo nga mutakdo gyud bisan sa logic, bisan sa kanabang maayong panghuna-huna bang mayong ka Jesus Christ dili maghinakog siya sa buhat sa pagpangluwas. Nga ungin siya nga ang mga apostol ay mo pagsangyaw, ayaw mo pag-inampuay sa inyong isig kausa. Kay ako ray nagluwas ninyo, ako ray tigpataliwala. Nagingon mo si Jesus Christ ana. In fact, very sabotable kayo. Juan 20:19 ngadto sa 23. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Now, balikon ko sa pag-ingon, ha. Happy birthday, Roman Catholic Church. Pila na edad, no? Sa atong simbahan, no? Iglesyang tinuod yun. Iglesyang tinuod ni Kristo. 1985. 85th birthday. No? 1985. No? Now, munang uban, magpasalamat yun. Kuan gali. Mura paghapon o ka ng gahapon ng uban magsaulog, no? Pero dili biya ingon nga di ta ka sa ulog kung walay kaon. Okay, kanang kaon god share sa mga gasas pagkaon, dugang rana, dugang bulok na sa pagsaulog. Pero dili man gud pud tanan nga kasaulugan nga makaya gyud nato gasto. Di ba?
kana galing bisag pista lang kagahapon kasagaran na to ang uban labi na nga katong kuan kayo dili kayo master anang budgeting, ang uban manghulam manghutang pamanggaling para lang magsaulog, di ba? Di ba? So mao na, pero dili gyud na ingno na to nga di ta kasaulog kung walay kwarta. Kay ang pagsimba pagsaulog na na. Pagsaulog na na. Na labing importante ang essence sa pagsaulog, kabalaan. Kaya tanang mga kasaulugan nato nga sa pagtuo, puros mo na nagsintro sa kabalaan. Di ba? By the way, na ako'y basahon nga reference, no? Sa atong pagsaulog ron sa Pentecostes, no? Kining sa standard reference nga the New Book of Knowledge. Kay nahisgutan yun diri, no? Nahisgutan yun diri, no? Akong basahon na, the New Book of Knowledge, volume 16, page 287. Ang giingon diri. Ako sa usbo ng reference. The New Book of Knowledge, volume 16, page 287. No? Ang unang mga bahin sa unang paragraph yun. No? Uluhan, Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Giingon diri. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. The Church may be described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which He established. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of that society from its beginning until now. No? So, mo ni standard reference mo pamatuod, mo support gyud sa atong pagtuo nga kining Roman Catholic Church nagsugod yun ni Kristo. Nagsugod yun ni atong unang siglo. Giingon diri about 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they're awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. No? Now, naay uban mo ingon nga kining sumpay ba nga giingon, the church may be described as the society that Jesus founded. Gibutangan man gud og word nga maybe. Sa to pa dili sigurado. Now, unsa may atong ika-istorya ani. Now, sa akong espekulasyon, probably ang gasuwat ani, ang gahikay ani sa the New Book of Knowledge to respect other religion. Parang dili po siya ba ma-charge ba ang uban mo. Mingon man din bias man ang gasulat anang kuan, New Book of Knowledge, basin Katoliko gali na. Kay iya man yung kiingon nga si Jesus Christ, founder sa Roman Catholic Church, na unsaon na lang ng ubang religion, dili din na mao. to respect other religion sa ila pong sa ilang katungod usab. Kay nag-angkon man po sila. Mo nang sa akong espekulasyon para pag angay-angay baka mo nang maybe ang gigamit nga termino sa gasuwat ani. Parang kay kung i-direct jud, basig mag-ingon jud ng ubang dili mga Katoliko nga bias man na. Mo nang iyang gi maybe. Pero may na lang ni kay gibutangag maybe. Kaysa dili jud, di ba? Pero ang importante man gud sa katinuod ng giingon sa iyang gisulat. Dili man ingon nga kumo maybe ang gigamit nga pulong sa nagsuwat, dili gyud na mao. Pero ako nakasigurado man gyud ko. Niya ang uban pod moingon nga dili gyud na Roman Catholic Church kay dili man na mao ang gisulat sa Biblia. Mabasa ba sa Biblia, Roman Catholic Church nagsugod ni Kristo? Now, mga igsoon, dili gyud na po na mahitabo nga mga hingunana. Kay ngano man, kanagong pagtawag og Roman Catholic Church, labi na kung kumplituhon jud tong tibuok nga descriptive names nga gi-assemble sa Council of
Trent, yan itong 1545, kung malimot. Not Council of Trent. First Vatican Council, 1870. Kay katong Council of Trent, 1545, pagtawag sa description nga Roman. So, 1545, so awahin na. Then, ang pag-assemble yun anang One Holy Catholic Apostolic Roman Church, pag-assemble yun ana nga gi-official, pag-assemble, yan tumang 1870. So, natural, lili na masulat sa Bible kay ang Bible unang siglo biya ani mo kining gipanulat sa mga apostol. So dili gyud Roman Catholic Church ilang ibutang kay kanang description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church awahin naman na gi-assemble niya tumang First Vatican Council. Then kanang pagka-Roman kanang uban gali maingon chap-chap manangalan sa simbahang Katoliko. Now ako di mo ko maulaw ana dito mutuo mo ko ana gi-chap-chap. Pero gi-chap-chap kanang mopalit kag ako na maghimo kag sakyanan bidag imong kwarta hinahinay pug kang magkakwarta di chap-chapon man nimo ay nimo i-assemble. Pero biblical man gud nang pag-assemble sa iyang descriptive name. Nasa Jeremias 31:21 unsa may giingon diha butangig mga marka o ilhanan ang dalan. Unya kitsa man ang dalan si Jesus Christ. Unya ang iglesia gitawag man pug dalan kay lawas man ni Kristo buhat 24:14. So mao na butangag marka, butangag ilhanan. Para sa Central Bank parang maila ang piki o dili, butangag ilhanan, butangag marka sa Central Bank. Di ba? Kaya sa unang siglo gyud, kung mayong kag Biblia, lain-lain ang tawag sa iglesia. Wala pa hiniusag yung description. Kay sa Council of Jerusalem, sa buhat 15, wala biya maghisgot og official hiniusang pagpadayag sa official nga ngalan sa iglesia. Basahan ra gud ng buhat 15 kanang unang council sa Jerusalem. Naghisgot ba gud sila official description sa iglesia? Wala. Kay kanang pagtawag-tawag sa iglesia, lain-lain biya. Ang usara man, mingon si Pablo, iglesia ni Kristo ni. Mingon si Pablo, iglesia sa Diyos ni. Iglesia sa Corinto ni. Mahimong tawag na to, official to sa tagsa-tagsa nga pagsulti. Okay, apostol man to. Pero kanagong sa iglesia, doon na may kanang hiniusang pronouncement. Hiniusa. Kanang hiniusang pronouncement, official nga hiniusang pronouncement, himuo nag-council, kanang tigom. Nga sa buhat 15, wala biya sila maghisgot og official descriptive name sa hiniusang council nila. So kanang pag-ingon, iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa Corinto, dili na siya kana bang official nga hiniusa. Kay kana laging official nga hiniusa nga pagpadayag, himuon man nagdigom council. Nya sa Council of Jerusalem, wala man sila maghimo og official description. Guys, gut raman to sila atong songi nga unsa man ni kinahanglan pa bagyapong tulion. Unsa man ni pwede ba masakop ang kining mga hintil? Ipadayon ba tong hintil ra mo'y ipasakop? No, mura to'y gidibatihan. Wa pa sila magdebate og unsa ingalan nga kanang hiniusa ngalan gyud sa iglesia. Wala oy. Lain-lain in fact ang giingon ni Kristo ni Pablo, iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios. Si Pedro pod tawgon po niya chosen people, piniling nasod mao nang naapoy pundok ron nga magtukod og grupo then nganlan po nila piniling katawhan o piniling nasod pero dili na mao ang original. Yan, piniling katawhan nagsugod man panahon ni Kristo. So mao na. Now, kanus aman siya na natawag og Roman niadtong Council of Trent 1545 din na kuan siya na assemble siya 1870. Mao na nga ang nagsulat sa kining The New Book of Knowledge kabalo naman kay gibutangan naman sa description nga Roman Catholic Church. Mo nang Roman Catholic Church na pod yang gibutang. Kay si Simon ginganlan og Pedro na pod siya niila. Logic ba? Ang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios kay gitawag man siya Roman Church sa Council of Trent, then gitibuok na Roman Catholic Church niadtong First Vatican Council mo nang Roman Catholic Church na pod siya naila. Press nako, silbert ko sa pagkahimugso nako, then pagkadako-dako gitawag kog Babi, then pagkadako na gitawag kog Veritas labi na sa radyo. Di ba Veritas na pug ko naila.
Oh. Mao na. So dili gyud mabutang sa Biblia ng Roman Catholic Church nga description kay wala pa man na ma-assemble niadtong panahon sa mga apostol. Na-assemble na niadto noong 1870. Unya na may authority ang mga obispo ana. Kanang pag-ingon ang inyong idili syuta idili sa langit binding and losing. Gahom na sa mga apostoles nga mapasa sa mga obispo ana koy higayon mo padayon pag-explain ana. Di ba? Kay wa na koy panahon. So maybe sa sunod Domingo kung itugot paghapon sa atong langit ng Amahan. Padayon niya atong tuluman. Akong i-explain na, no? The new book of knowledge atong gibasa, no? May ba po ni ma-explain na to kaysa mga debate ako maningkutloon pero maulagay na yung mga objection mo nang gihinay-hinay na to og explain taga-aga tinawan. So wala naman tayo igong panahon. So balikon ko, no? Happy 1985th birthday. Okay, Roman Catholic Church. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN